Hello mga kaibigan, mayong adlaw kaninyong tanan. Yan usab kita aron sa paghatag og mensahe sa Dios alang kanimo. Ikaw ba karon nanginahanglan ka og pagdasig na usab? Ang pulong sa Dios sufficiente og enough nga mudasig kanato kay gahuman ang pulong sa Dios. Kinabuhi man ang pulong sa Dios. Now ni kapunon magaisgot ko kanimo how to become a true disciple of Christ. Tanan ba nga nagtuo ni Kristo, nahimo na yung disipulo ni Kristo? Inugdumi nga, samtang nagtudlo si Jesus about the Great Commission. Mayon si Jesus nga, iwali ang may balita. Bautismuhi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. O tudlui sila sa tanan o himua nga akong tinunan. Now, ang pagkatinunan o disipulo ni Kristo makaigsunan, dili rataman ingon nga mituo taniya. Ang importante makaigsunan nga kita magkat-on may tungod sa kabubuton sa Dios, mo-accelerate ang atong faith, ang atong compassion, ang atong paglakaw diya sa pagtuo. Tungod kay ang pagkadisipulo ni Kristo makaigsunan, mao ang usa ka taong magapamunga og mulakaw gayud para sa Ginoo. Gani mingon si Jesus nga my true disciple shall bear fruits. Ang tinuon nga disipulo ni Kristo magapamunga siya. So ang pangutana karon, ikaw believers na ba ka ni Kristo og namunga na ba ikaw? Doon na ba yung mga kalag o mga kinabuhi nga imong nadala sa Ginoo? Imong na ministeryuhan nga ang iyang kinabuhi usab nga nahisama usab kanimo nga nagalagad sa Dios, nagsimba sa Dios, nagbasa sa pulong sa Dios. Kaya ang tinuod nga disipulo ni Kristo makaigsunan, siya ang tao nga namalandong sa iyang pulong matag adlaw. Siya ang tao nga mapasalamaton, nagadaig sa Ginoo sa matag adlaw. Og labaw sa tanan, gitinguha niya ang pagpamunga og mga kinabuhi nga diin iyang ministeryohan, iyang sultihan sa pulong sa Dios, nga siya magahatag og pamatuod sa uban nga dunay Dios nga gamhanan nga musab sa atong mga kinabuhi. So mao kana ang tinuod nga disipulo ni Kristo makaigsunan, namunga ka og labaw sa tanan nga gitinguha nimo kanunay ang pagpagamit sa Ginoo. In fact, mingon si Jesus, if you want to follow me, deny yourself and take up the cross and follow me. So unsaon nimo pagka tinuod nga tinun-an ni Kristo nga dili man ka willing nga mo take up sa cross. Nang cross diya makaigsunan, nag-refer ka na, nagpasabot ka na sa mga challenges sa kinabuhi, mga pagsulay o sa mga sirkumstansya, pero dili nimo ibaylo ang pagpangalagad sa Dios bisan sa kabisi, negosyo o sa ba kabtangan, property, dili nimo na pwedeng ibaylo sa Ginoo sa imong pagpangalagad sa imong first love sa Ginoo. Ang tinuod nga disipulo ni Kristo makaigsunan, willing nga kawad-an basta kay di lang mawala ang relasyon sa Ginoo. So you are willing to die for the sake sa imong tawag. You are willing to take up the cross and you shall follow me. Jesus said, mupalo ka kanako og andam ka nga mutugyan sa imong kinabuhi. So makaigsunan ini nga mubo nga mensahe nang hinaot ko nga masabtan nato ang pagka tinun-an nato sa Ginoo nga dili ra din ni kutob nga naalantay attendance sa simbahan matag Domingo, dili ra ana makaigsunan, dili ra na enough ang kabubuton sa Ginoo makaigsunan nga kita magpamatuod sa uban, mo winta og mga kinabuhi. We will preach the gospel, we will share the love of God. Nag-desire ta makaigsunan nga diin mahimot ang panalangin sa uban, mo reach out ta og mga kinabuhi nga mausab usab lang kinabuhi, magtinguha usab sila sa pagpagamit sa Ginoo. So dalaygon ang Dios nining adlaw, ang Dios magapanalangin kanimo. Please share our video. Og salamat kung ikaw bag-o ka nga nato nga viewers diri sa God's Mission. Please follow our channel and even subscribe our channel sa YouTube mga kaigsunan. So God bless you po. Og ako magaingon nga ang tao nga naay pagtuo sa Dios dili mapakyas siyang paglaom, kaya ang Dios nga nagsaad siya mga pulong, matirud-anon siya nga mutuman sa iyang mga saad. Dalaygon ang Dios og mayong adlaw. Bye-bye.